Kuyog-kuyog pa gid oy. Dag pag-asa ta magpayo ra biyata ng motor. Los. Asa man gagikan na karon na makani uli? Paayo ganig motor no. Nya mabuntagan juday ka. Asa ka oy? Bulakaw ka? Wait lang. Ay nabuang naman tingali ni Bayana. Asa man ka gailis lagi ka? Bukuyog. Asa may kuyog-kuyog ni nga magpaayo naman ko sa motor. Ayaw sa motor, nana po mga panangit. Unya, pirmi na lang ka mabutagan, mapauli. Kuyog-kuyog pa gid oy. Dag pag-asa ta magpaayo ra biyata ng motor. Los, magpaayo sa motor. Nya, mabutagan na pagkapauli. Ay kung kilara, mukuyog ko. Unya mukuyog jud ka. Oh, mukuyog. Unya ganahan kang mamatay. Sa'y mamatay, ay kung tulog ng luha. Ani man ko niya ang motor wala na preno. Tapos akong pabutangan og preno. Once gani mabugatan ng motor, kung mukuyog ka musakay ka aw sa dulhogon mo halin na patay ta. Unya ganahan ka. Ah, dili ko. Ikaw na lang dito. Aram mo din kuyog pa jud ka. Uli dayon, nagumag-ayo ha. Lagi oy. Mga busing, haskang kayasan yung pagkapayuhan ako og preno. Sa diskuhan man umir dritso, gitintal magugos ako mga gwapo nga amigo. Unya diri naglami naman gid ni. Unsa pa ra kang istorya, magbuntag na lang gid ni. Problema ani ni gulay nako kasaba gid ni. Pangitaan lang tanang diskarte makalusot lagi ni. Buntag na oh. Pero pagyapon sa mauli, bantay lang yung ka nakutaw ka. Bantay lang yung ka. Taya ni oy. Pagtuhan gyud puli, kasaba gyud meron. Asa man gagikan na karon na makani uli? Paayo ganig motor no. Nya mabuntagan juday ka. Mao gani nay problema kay nabuntagan ko. Ang motor manggod. Naunsa man jay imong motor? Di ba imo tong gipaayo? Ayaw na gani ang preno. Pagpuli manggod ako. Naputlan man ko bil. Ako na lang gitulak dito ko natulog silang butsok. Rason? Dito mo tuon nimo baka akong kay ka. Di ba ka mo tuon no tanawa? Tanawa na kung barog ko naunsa ko. Nagkaasiti na kog taman. Tungod pag inayon ako gabi sa motor para makauli lang ko pero wala gid ako makaya. Dito lang ko silang butsok nakatulog. Dili ko mo tuon nimo, atik-atik lang nimo para makalusot ka. Pero tigbaso noon di ka. Uy, nabuang ka na. Wait lang sa man ka uy. Oh. Mura magagbuang. ATM card. Saan man ako ni? Pag-withdraw dito. Pag-shopping. Sa imong gusto. Pagpagwapa. Pagpasalon. Tapos hindi ko lang pangutalan sa butchok. O dito pa ako natulog sila ha. Sure ka? Lagi. Pamalita kung sa gusto nimo. Wait lang. Pamlitin nimo oh. Thank you, Ding. Thank you. Love you. Pagilis na ito, pagilis. Hello, pre. Oh, pre. May mutag, pre. Pre ba? Kung agi di Israel pre haya mangutana nga diha ba ko nakatulog gabi nga diha ko natulog ha. Ina ha. Ina diha ko natulog ha. Ina naputol akong belt. Nagatula ko paingon sa inyo ha ko natulog. Okay. Sige, bye. So ano itong mga boss no? Kung kamo gani magbaro-maro mo sa inyong uyab, dapat na mo'y mga balon nga rason, plan A o plan B. Kaya kung dili makuha sa plan A, automatic adto sa plan B.